Mga establishmento sa Sugbo, below sa minimum ang gisweldo sa ilang mamumuo. Presidente Aquino gisugat sa mga rally sa iyang pagsaulog sa Labor Day dinhi sa Sugbo. Labor strike sa KEPCO napugnan sa Department of Labor. Tulog ka mananagat gidakop kay namana sulod sa fish sanctuary sa Dakbayan sa Talisay. Sidewalk sa Dalan V. Rama gihawanan sa City Hall human sa tulog ka adlaw nga gitagal pagpabiya sa miokupar niini. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Biyernes petsa 1 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Akos Dennis Tanok. Amo na ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Grupo sa mga mananagat sa Dakbayan sa Talisay na balaka nga hugupan sa mga iligal nga mananagat ang ilang gibantayang marine sanctuary gumikan sa kakuwang sa namubantay niini. Tulo ka illegal fishers ang ilang nadakpan ganihang kadlawon nga nangisda sud sa Lagundi Marine Sanctuary. Ryan Sorote, Suginlimi. Napugos sa iligal nga pagpangisda si Carlito Cañada, ingon man ang magsuong Gerson o Richard Capillo kay minus ang ilang kuha sa kadagatan sa lungsod sa Mindanila. Sa Lagundi Marine Sanctuary sa Dakbayan sa Talisay sila nadimpad, bisan og didili kining pangisdaan. Nasigpatan sila sa Fishermen Ecological Care o Fisika pasado alas 12 kaganyang kadlawon. Giembargo ang ilang mga pana, pukot og makuhang isda sama sa pugapo, maya-maya, rabbit fish, grouper ug pugita. Gianggon sa mo dinakpan nga iligal ang ilang gibuhat apan ilang gimakak nga nangisda sila sud mismo sa sanctuary. Pambot yun siya, saong pa gani ang duha nga nagkompresor. Mao to akong gipasak ka ang kuan duha. Yan naanod nimi sa kuya wa pa iyog-iyog mi sa kauban nga nanawta sa lugar sa tuari. Timing naman niya nagunitan man mi. Kalapasan sa Fisheries Code of the Philippines ang atubang sumbong sa Madinakban. Dugay na nga gibantayan sa fisika ang Lagundi uban ang laing duha ka mga marine sanctuaries tungod sa nagkaminos nila nga isda o pagadaot sa coral reefs. Gikabalakan nga mas mudaghan ang mga managat sud sa marine sanctuaries sa Dakbayan kay upat ra silang nagbantay niini. Giingwa tagay igong pagtagad sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang fisika nga mo'y hinungdan nga migara ang mga mananagat. Gi-require unta sa matag LGU nga magtukod og 10-man team nga mubantay silang tagsa-tagsa ka mga protected marine sanctuaries apan wa sunda sa Talisay City LGU. Og ilang tangtangon perting guba magaling na upat ka kuan. How much more og wa nagi personnel? Kay for the longest time mga mangisda rin sige lag kuha way gibalik. So mao ni sa bugtong pagi unta tabangan unta ni sa gobyerno. Ang pagpanagat ang nagunang panginabuhian sa kadaghanan sa mga residente sa mga coastal barangay dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Apan kun unsaon na lang kun wa nay mga isda alang kanila. Ryan Sorote, News 5. Aron maminosan ang problema sa kakabus, laing programa ang gihimo sa gobyerno. Tulo ka mga lungsod dinhi sa Sugbo ang mahimong pilot municipalities sa Accelerated and Sustainable Anti-Poverty Program. King Perez, Suginlimi. Gitapok ang mga managlahing ahensya sa gobyerno uban ang mga local government units alang sa paglusad sa Accelerated and Sustainable Anti-Poverty Program. Ang National Economic Development Authority Region 7 may gitahasan sa pag-convene sa nagkalain-laing sektor sa pagpatuman sa maong programa. Pipila ka mga paagi ang gitanaw pagmenos sa kakabus sa nasod, sama sa padayong public-private partnerships ug pagpatrabaho sa mga kabus sa gobyerno. Nasayran nga ang Sugbo may ikaduha sa napo ka mga lalawigan nga dunay highest magnitude of poor households, subay sa datos niya itong tuig 2010. Major reasons ana gyud kay Cebu kay tungod sa growth sa Cebu, it attracts mga people even from outside of Cebu, mga the poor ba kay who believe na dali makatrabaho rin sila dire, maka-raise sila income. Sa 29 ka mga pilot municipalities, tulo lang ka mga lungsod sa Sugbo ang apil sa programa. Mao kini ang mga lungsod sa Dalaget, Santa Fe ug Tuburan. These are the three towns na ma-identify nila na taas poverty incidence.
Tinguha sa bagong programa nga mamenosan og 18 ngadto sa 20% ang kakabos sa nasud sunod tuig. Kinisubay sa pagkabot sa 2015 Millennium Development Goals sa United Nations, kundi naapil ang Pilipinas sa mga nasud nga angay mamenosan ng kakabos. Kung lang yun, kung magtinabangin lang yun, it's not just a problem of government alone. King Perez, News 5. Langyaw og Pinay na nga nagdumili pagpaila midangob sa kapulisan gani ang buntag o gipadakop ang lalaking nangilad kanila kagabi sa pier. Sumapa sa kapulisan nga kagabi mulukat unta og tiket ang mga biktima dihang miduol kanila ang suspect nga si Alex Dungog og mitanyag nga siya mo'y mulukat og tiket kay makakuha ra siya dayon. Mituo ang duha og gitagaan og kwarta sa Pinay si Dungog apan wa na kini mobalik. Gani ang buntag nakit-an nila sa pier 1 si Dungog og ila kining gipadakop. Mihilaksod sa Cebu City Police Station 3 si Dungog ug matod niini iyang gibayad sa utang ang kwartang iyang gisibat human siya hulgaa kagabi sa iyang nautangan. Instead mulukat na talag ticket kani siya mi tunga ni siya nga dihar pud sa tungod nga mi-offer ba nga volunteer nga makakuha siya ticket ba in advance para karon ta kay gabi pa man ta nga kuana. So nagduduha po tong bike ko sa partner nga buhatag kay wala man ni ID anto na convince gid nga mulukat lagi makalukat ni siya ticket and then natagaan gud sa babae 1,000 por wala ako gilid sir pero ako to bisang giputos na to na mag-scat tip may pagabot ako dito sa dungon sir ilang mo ko gigon kinalay ko mga utang ano di ko kabuhi di lugar ito mo sa mga utang kumbahan ko. So no filing complaint for us. No complaint for us. Yes, let him go. Now he gets to tutelage, and everybody knows that he's fooling people. Now let him go only because it's not good to. Nakasibat na sab ang duha kanotadong drug pushers nga subject sa gipagayong bypass operation sa PDEA 7 sa Barangay Maslog sa Dakbayan sa Danao kagahapon sa hapon. 7 nila ka mga parokyano mo'y naatdan sa giingong drug den. Ryan Sorote, Suginlimi. Wadamha sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 nga makasibat ang ilang subject sa bypass operation nga silang Ray Ponce o Paul Barcoso nga mo ilang katransaksyon dihang nagdinaganay na ang mga tao sud sa drug den nga ilang nasud sa Barangay Maslog, Danao City. Nasikop hino ng kauban sa duha nga silang Jerry Ponce uban sa laing unom nga naatlan nga naasud sa drug den. Tinuod sa nga namligya ay kaganan. Wa to ko maligya, sir. Timing nga lang ako sa sulod. Nga makasusulod. Gamit. Gamit. Mura. Giungkapin sa napo ka tuig na ang operasyon sa drug den nga gimentenar sa tulo ka mga magigal ng drugista. Pipila na sab kahigayon nga gironda sa kapulisan ang dapit apan kanunay lang makasibat ang mga subject. Tulo ka semana nga gipanid-an sa PDEA ang operasyon sa tulo human nakadawat silang daghang reklamo. Kwartang halin, listahan sa mga nakautang, drug paraphernalia, og 14 ka mga dagko, og 34 ka mga gagming pakete sa shabu, nga mobalor og kapin 600,000 pesos ang na-recover sa PDEA. Why bisan usa sa mga naatlan sud sa maong drug den, ang miangkon na naggamit silang shabu, kay igura kuno silang nangapil og dagan. Aristo mo sa kakaroon. Ito lang kus may agser na to. Nga, alam siya nga ayaw dagan. Ang kulabot siya kinakurap siya agaw ba sa PO. Dinaganay man sila. Kuwang lang ko kaya akong anak na. Das maganman sa nalamba mo ito na siko. Ryan Sorote, News 5. Naalarma ang kapulisan sa lungsod sa Minglanilla pasado alas 5 kagahapon sa hapon gumikan sa kaso sa pagpamusil sa barangay Kalahoan. Patay ang 47 anyos nga si Novelito Anyabeza kinsa nagbaruglang gawas sa iyang panimay sa Lower Kalahoan. Gingong gitabangan kinig pusil sa tulo ka wa mailhing lalaki nga nagsakay og sakyanan. Way nahibaw ang kontra ang anak sa biktima ug wa sab ni crime record sa Minglanilla Police. Nakayagom sa daghang. Multiple gunshot wounds ginang iyang na concert sa iyang lawas. Na nila kay sinsya lang amo. Kabaw sa sila maluoy. Gikumpirma
Gikonfirmar sa Assistant Regional Director sa Department of Labor and Employment 7 nga mo patawag sa mga nagkalaing-laing sector ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board karong buwana. Si ARD Joel Gonzales nga naglingkod isip miyembro sa RTWPB mibutyag nga dunay 4 ka konsultasyon sugod karong Mayo 14 alang sa posibleng wage adjustment o increase. Bisan og way petisyon gikan sa mga mamumuo, mahimo og review ang RTWPB sa kasamtangang kahimtang sa ekonomiya, agrikultura ug negosyo sa rehiyon ug ang epekto niini sa suhulan sa mga mamumuo. Mula na't hangtod Hunyo ang maong konsultasyon diing tukion kung kanusa ug pila ang umentong ipatuman sa suhulan. Nasayran nga anaa sa 340 pesos ang minimum wage sa Metro Cebu. Mo na talawon pa sa wage board. Okay. But I'm not saying that there will be an increase, but ako more likely the trend would mean maybe a little adjustment, maybe an adjustment that would take effect later on, or maybe an effect that would be in France, or by schedule. There is already a change. Napugngan sa Department of Labor ang gikatakda nga pagwelga sa mga kawani sa KEPCO. Matud ni Regional Director Ezekiel Sarcauga, kaganihang kadlawon iyang gihangyo ang mga kawani sa KEPCO nga dili ipadayon ang ilang labor strike. Gisaad nga mutunga si Labor Secretary Rosalinda Baldos tali sa management ug mga empleyado sa KEPCO alang sa mediation. Si Mayor Valdemar Chong naglaom nga mahumana ang kasungian tali sa duha ka panig. Kunya ako pag-confirm ang availability sa management sector sa TIPCO kahit ang Manila magikat naglukat pagsilit kung gibuhat ang karon nga tagakat confirmation nga ang angay nga maingawa apil gyud ang tanan ilabi na sa langingon nga 1/3 of the supply in Cebu is coming from TIPCO. So kita maginaot lang ta nga management nga niingon man to sila nga kuan kuno preparado sad sila I hope nga dili lang gyud mo dayon. Gobyerno giawhag sa mga peace advocates nga seryosoho na ang pakig-negotiate sa mga rebuilding pundok aron makabot na ang hingpit nga kalinaw sa Pilipinas. King Perez, Suginlimi. Nagkahiusa mga militanteng pundok mga tinunan magtutudlo og uban pang peace advocate sa University of the Philippines Cebu aron ipanawagan sa gobyerno nga kabuto ng kalinaw sa nasud uban ang mga giilang rebelding pundok. Sa mga kalihukan na nambong ang mga kadagkuan sa Bangsamoro Transition Commission ug National Democratic Front Philippines. Naobserbahan sa Commission Member Pedrito Esma nga hinay-hinay nang nakalimtan ang negatibong pagtanaw sa pagpasar sa Bangsamoro Basic Law. Karong Mayo 11, tukion sa ad hoc committee ang maong balaod noon sa Kongreso. Gipanglantawan sa komisyon ang posibilidad nga dili makabot ang target nga pagpasar sa balaod karong Hunyo kay moagi pa kining pagtuki sa Senado. Bukas ang ilang komisyon nga dunay himong pag-amendar sa draft sa BBL human sa hitabo sa mamasa pano ug mga pangutana sa constitutionality sa pipila ka mga provisions niini. 43 ka tuig na ang negosasyon tali sa gobyerno ug sa mga moros nga gisugdan sa Moro National Liberation Front. Say simply after it has simmered down, the passion and of course the reclamation about the Mama Sapano, we are back on the track. But as far as the support on the people, we cannot possibly say that would still be just like prior to the Mama Sapano incident. But we're still hoping that after Congress would approve this and sign into law by the President, we'll be conducting a massive information campaign in the affected areas. Ang NDFP nga mo itig-negotiate tali sa gobyerno ug sa mga rebeldeng komunista nagkanayon nga dili sinsero ang kagamhanan sa pakig-negotiate kanila sama sa kalapasan sa mga kasabutan nga naglakip sa pagsikop sa CPP leaders ang magtiayong Wilma o Benito Tiamzon nga gilang mga consultant sa NDFP nga dunaon tay immunity sa pagkasikop. Sukad sa may aging tuig doon na effort ang gobyerno nga ablihan og balik ang peace talks ngadto sa NDFP ug bukas niini ang maong pundok. Si Wilma Tiamzon na is using her true name kaya there's no excuse not to recognize her or not to release her. Unya, ang gibuhat sa gobyerno, wag gid sila sincerity kay ila ra tuyo, malili lang, masilip lang ang PICA side ang CPP. Ug ilang hinay-hinayog patay, ilang hinay-hinayog, that is not for peace. Wala sila interest for peace.
So kung ingana atong gobyerno, di siya seryoso nga makig-peace, ay pa. Sakto na ilang gibuhat, makigugbat lang. Gilusad ang Peace Solidarity Movement dinhi sa Sugbo aron mahingusgan pa ang kampanya alang sa kalinaw sa tibuok Pilipinas. Because what is important in the peace process, as discussed by Professor Cassandre, are the constituents. If the constituents called for peace, then there must be a government who will step down and give up its seats if it cannot call for peace. King Perez, News 5. Gihawanan na og sugod sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Conprobe ang sidewalk sa Dan V. Rama ganihang buntag. Gitangtang sa taga-probe ang tanang tapangko nga nagsilbing atop sa mga tindahan nga nag-umbaw na sa sidewalk. Kutob sa gipamutang sa sidewalk sama sa lamisa ug bangko, gikuha og gikarga sa probe sa ilang sakyanan. Hinon walay nahitabong kagubot ato sa clearing operation, humando na nagbantay nga mga pulis. Nasayran nga gihatagan sa probe og 3 ka adlaw gikan niadtong Miyerkules ang mga nag-okupa duol sa sidewalk nga hawanan na kini. Gitambungan ni Presidente Noynoy Aquino ug sa iyang cabinet ang programa sa Department of Labor and Employment nga magbansay-bansay sa mga batan-on aron ipahiluna sa mga kumpanya nga ilang katrabahuan. Andrea Patenya, Suginlimi. President, Republic of the Philippines. Miabot si Presidente Benigno Noynoy Aquino III dinhi sa Sugbo kaganihang buntag uban ang mga miyembro sa gabinete alang sa paglusad sa Job Start Program sa Department of Labor and Employment Kundole karong kasaulugan sa Labor Day. Mitambong sab ang mga representante sa Asian Development Bank ug Canadian Government nga lakip sa mga kaalyado sa Dole ning maong programa. Una kining giimplementar sa 4 ka pilot area sa Cavite, Taguig, Pampanga ug Quezon City ug karon buksan na kini alang sa Central Visayas. Bukas kini sa mga kabatan-unang nagpangidaron og 18 ngadto sa 24 anyos nga wa na nagtungha. 200 ka mga beneficiaries ang dawaton dinhi sa Central Visayas nga screen sa Cebu City Peso Office. Ipaubos sila og orientation kabahin sa labor market, career coaching session ug talent map assessment. Gawas niini, dunay life skills program sud sa 8 ka adlaw ug mosunod ang training sa hard skills sa private companies o sa TESDA. Labing uwahing proseso mao ang internship sa mga kompanya, diin bayaran sila 75% sa minimum wage. Matud pa, dako gid kaayog tabang ang internship experience ug life skills training sa mga kabatan-unan kay mao na kini ang mga nag-unang factors nga pangitaon sa usa ka employer. So yan po ang serbisyo at programa ng gobyerno kung saan ang pondo ay humuhubog po sa ating human resource as the best asset of our country na in terms of making them job ready, employable, and also competitive. And while doing so, we also enhance the competitiveness of our enterprises. Kining 24 anyos nga si Rosemary, wa nakatiwas siyang kurso sa IT, mao nga mi-apply sa Job Start program ug karon usa na siya ka hair transplant technician. Yes, actually kasi IT student ako. So wala akong alam na any idea sa medical. So marami ako natutunan sa Job Start kung know yourself, personal branding, and yung financial literacy. Yun ang mga tinuturo ng Job Start sa life skill training for the 8 days. Tumong sa programa, mao ang pagmenos sa unemployment rate sa mga batan-on sa nasud, pinaagi sa paghimo nila nga mas marketable sa mga employers. So we're looking forward that the problem of youth unemployment, with still 50% of our unemployed, will slowly be addressed. And so today we are going to witness how this program is being downloaded to Region 7, and hopefully it will further facilitate fast track our effort to bring our youth to employment. Gawa sa Job Start, duna say government internship program ang Dole aron makapang-apply isip interns ang mga batan-on sa nagkadaiyang government offices. In my part, this internship program is very helpful because it helped me to develop my interpersonal skills since I am a teacher. Andrea Patenya, News 5.
World class with state-of-the-art facilities nga tambalanan sa Sugbo, hingpit na ang giinagruhan. Lakip kini sa gibisita ni Presidente Noynoy Aquino kaganina. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Excellency Benito S. Aquino III. Gihapit ni Presidente Noynoy Aquino ang UCMed, ang labing bagong hospital sa Sugbo nga gipanag-iya og gidumala sa University of Cebu. Si Pinoy mo'y usa sa dinapit sa pag-inaugurar sa Level 2 Hospital nga 12-story building og dunay 300 ka hospital beds. Gipasigarbo sa mong tambalanan mao ang ilang world-class state-of-the-art facilities sama sa mga nag-unang hospital sa Southeast Asia, ingon man ang mga well-experienced doctors. You will note that we have some of equipment that are first in the Southeast Asia. So instead of doctors going abroad, let them stay in the Philippines because we have now the facilities for them to use. When it comes to high-end medical equipment, as I've said, we're not the first one. We're not the only one, but we are the first one to acquire them. Because naturally, we acquired most of our equipment last year. That was the time when they introduced new models. So that's one thing that I think we're ahead. We're above the others. Meaning to say that our equipments are the latest available in the market right now. Gawa silang tumo nga makahatag og pulidong serbisyo, ila sab gitinguha nga makabarato ang mga pasyente. We are achieving or trying to achieve not only affordability but also excellence. It's not done with service and quality being compromised. Cardiovascular surgery and another intervention to help the people who may have a budgeted financial problem or people who would like to have what Dr. Tan has mentioned, more affordable services. So that's mainly the target, so that more people can avail the services on this UCMed. That's I'd like to invite Cebuanos to come here to UCMed. We are really there are three bywords: quality, affordability, and efficiency, and we hope to live by that. So we invite you to come visit us at UCMed here in Mandaue City. Thank you. Taliwala sa pagbisita ni Pinoy sa UCMed, miabot sabdayon kining mga militanteng grupo nga bit-bit sa ilang mga placards. Leslie Caminari Vistil, News 5. Presidente Aquino gisugat sa rally sa mga mamumuo sa iyang pagsaulog sa Labor Day dinhi sa Sugbo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagmarcha ang libuan ka empleyado gikan sa nagkalain-laing kumpanya dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ganihang buntag atol sa kasaulugan sa adlaw sa pamuo karong adlaw. Si Kukoy Humapaw, Director Membership Recruitment and Services sa ALO TUCP, nagkanayon nga kada tuig angayan unta dunay usbaw sa suhulan sa mga ordinaryong mamumuo ilabi na kadtong wa gyud makaabot sa minimum wage. Ang mga militante nga pundok nga mipahigayon sa ilang rally gibabagan sa kapulisan didto sa Dakbayan sa Mandaue. Sila paingon unta sa G-Center Mall nga gitambungan ni Presidente Aquino ang Job Start program sa gobyerno. Si Jaime Paglinawan, chairman sa Bayan Central Visayas, ni padayag nga inutil ang gobyerno sa wa pagtagad sa gipangayong 16,000 pesos nga national minimum wage. Ang mamumuo ilahon sa Amasugbo ug sa mga multisektoral ilahon sa Bagong Alyansa Makabayan naghatag og memorandum ni Noynoy Aquino. Isip giingon niya nga boss ang mga marginalized sector nga Noynoy Aquino, you are fired. Buot nila nga wagtangon ang kontraktualisasyon sa mga empleyado ug pandayon ang balaod alang sa regular employment, lakip na sa pagwagtang sa labor export policy nga pagpadala og mga trabahanteng Pinoy gawa sa nasod. Lang ni, pero sa among pag-analisa o sa among pagsumada sunod sa termino ni Presidente Aquino nga hapit na mapupos, nakita namo nga iyan ang gisalikway kini mga demandaha. No? Matud ni Paglinawan, diha na mikisi-kisi si Noynoy Aquino sa dihang natribukar sa labor group nga migrante ang nahitabo kang Mary Jane Veloso. Alang kaniya, dili angayan i-credit sa presidente ang pagpugong sa firing squad ni Veloso. Kay gawas ni Aquino, daghan ang nihangyo sa presidente sa Indonesia nga dili usa kini idayon. Sa ditro
dapat kining nahitabo ni Mary Jane Veloso usa ka wake up call sa gobyerno nga dili lang sila mulihok kung panahon nga mabulgar ang ilang kapalpakan. Dapat mulihok sila kay gibanabana nga naapay gatusan ka mga Pilipino sa laing nasod nga naa sa detro, no? Nga ang uban na biktima susama ni Mary Jane kanang biktima sa illegal recruitment, biktima sa kanang gitawag nato nga human trafficking, drug trafficking o nga uban na biktima sa papangabuso sa ilang employer. Amo saning ikuan nga dinhi total na amo man silang gitugutan sa makair sa ilahang grievance. Amo ikuan sila nga dinhi lang ta dili ta kalat-kalat at least for protection nila nga dili pod maka balakan sa ato ang kadalanan, dili makasamok sa atong dalan. Ray Pasaporte, News 5. Mga kawani sa gobyerno ang sagad nga misalmot sa Solidarity Run sa Department of Labor alang sa adlaw sa mamumuo. Ray Pasaporte, sugin limi. Mga kawani sa gobyerno ang sagad mitambong sa Solidarity Run ganihang buntag atol sa Labor Day celebration karong adlaw. Ang programa sa Department of Labor gipahigayon sa mga dakbayan sa Talisay, Cebu ug Mandawi alang nga pagpalig-on sa relasyon tali sa management ug mga empleyado. Sa dakbayan sa Sugbo, si Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labilla uban sa mga department heads sa Cebu City Hall maoy nangu sa kalihukan nga gitambungan sa mga kawani kapulisan magtutudlo ug uban pa. Nagsugod og gitapos ang dagan sa mga runners diha sa Lot B sa Block 27 pinaagi sa usa ka Zumba exercise. We have a successful Labor Day run, walk, roll, crawl for all. Subli kini nga himuon sa dakbayan sa Sugbo karong Independence Day sunod buwan. Lain nga tapuson gihapon sa Block 27. Matud sa mayor, ang Block 27 himuon nga park o venue sa mga sports event. Gawa sa paggamit niini nga usa ka temporary evacuation area. Nagdiha ko sa likod, I became sentimental when the mayor said nga ato ning i-convert into a playground and maybe an evacuation center. Kaya there could have been a point in time nga dili na unta ni nato ma-realize. There was a point in time that the previous administration wanted this to be exchanged with some lots in the province. But the mayor, who was then the vice mayor, vehemently objected and opposed to that plan. That's why we are here today enjoying. Ray Pasaporte, News 5. Walay gisaad o gitanyag ang presidente ngadto sa mga mamumuo gawas sa pagpasigarbo ni Presidente Aquino sa iyang kalampusan sa ekonomiya ug labor sa iyang pagsaulog sa Labor Day dinhi sa Sugbo. King Perez, sugin limi. Sa Labor Day speech ni Presidente Benigno Aquino III, iyang gipasigarbo ang kalambuan nga nahimo sa iyang administrasyon. Sa ekonomiya, gitinguha niini nga makabot ang 7 ngadto sa 8% nga gross domestic product sa nasod sa dili pa matapos ang tuig. Human sa pagbatbat sa iyang nahimo, iyang hagit sa katawhan nga ipadayon ang mga kaayuhan nga nahimo sa iyang administrasyon. Pinagi sa pagpili sa sunod nga presidente human sa iyang termino. Naway, panghawakan natin ang bawat oportunidad nito nang sa gayon ay maingat natin hindi lang ang sarili at pamilya, kundi maging ang ating kapwa at ang buong bansa. Sa ambush interview sa mga tigbalita, walay direktang tubag ang presidente sa gipadayag sa pamilya ni Mary Jane Veloso nga dili ang gobyerno sa Pilipinas ang nakaluwas niini. Apan alang kang Pinoy ang gibuhat ang tanan sama sa pakiginabi mismo sa presidente sa Indonesia. Ug matud niini ang pagkasikop ni Mary Jane Veloso, wa na hitabo atol sa iyang administrasyon. I don't know if this comment was said, whether or not that comment is a reference to what happened then. At the start, or what has transpired now. So, unfortunately, I cannot comment intelligently on something that I was a witness to. So, perhaps I should look for a copy of that interview. Pero you assure, sir? Sa isyu sa planong strike sa KEPCO, gitugyan sa presidente kang Labor Secretary Rosalinda Baldos ang pagmediatary sa management ug labor union. Gihangin sa presidente nga masettle dayon ang problema aron dili maapektuhan ang supply sa kuryente. Hindi ko parang minimal na disruption for everybody ay dapat nating habulin. So at sigurado ako na sa pangangasiwa ng Secretary Baldos na talagang
Parang huwag na masyado magaling ka, pero parang nanay isa talagang inaasikaso ang lahat. Parang hindi ka sektor ng magagawa, sektor ng mahal, education, sektor lahat na basta. King Perez, News 5. Matagtuig sa ulugo ng adlaw sa pamuo Attorney Georgia kon Labor Day. Matagtuig sa padayon ang mga protesta nga nanawagan sa gobyerno alang sa makiangayong pagtatar sa mga empleyado nga naabusaran sa ilang mga amo. Ang mga mamumuo mo'y naglihok aron padayong mulambo ang usa ka negosyo, Dennis. Apan bisan og nasayod nga naabusaran na, padayon gyapon nga narbaho tungod sa kakuwang sa oportunidad. Sa Labor Day Special Report ni King Perez, atong sayran ang mga problema sa mga empleyado nga nagdawatan og below minimum wage dinhi mismo sa syudad sa Sugbo. Tamis nga pa ng kasagarang gidalit ining usa ka bake shop sa Maydalan, Colon. Apan di isama ang katamis iyang gipangtinda ang nasinati ining 20 anyos nga single mother. Kaysa suhol nga 150 matag adlaw, pait ang iyang trabaho nga 12 ka oras kada adlaw ug walay day off. Oo, kay magpadapa man ko sa kun anak na magpalit ko sa mga gatas. Tagdugay man po ni sila mag-inmin ko dali. Basta bago pa, di pa nila ko anon. Pero madugay-dugay na, tulog ko kabalaw. Usa lang siya sa mga mamumuo nga nagdawatan og suhol nga ubos sa gimando nga minimum wage sa dakbayan sa Sugbo. Sa gihimong survey sa News 5 Cebu Research Team sa 8 ka mga randomly selected establishments sa downtown Cebu City, mitumaw nga wala kaabot og gani ang ubang empleyado, wa kaabot sa 340 pesos nga minimum wage ang sweldo. Sobra sa 8 ka oras ang ilang trabaho ug ang kadaghanan walay mandatory deduction ingon man overtime pay. Ang kasakit kay buta, murang napakabuta, napakabungol ang mga ahensya sa gobyerno nga daghan sa itong igsuunan, labi na sa mga kanang giingon na itong mga mall, no? Mga department store, makita na open secret na dapit sa Dalan Kulon. Nasinati sabang kapait sa pagpanrabaho ining single mother nga tindera og RTW. Naglisod siya og budget sa 150 pesos niya nga sweldo. Mao nga kanunay siyang mag-cash advance. Siyempre mahirap talaga. Kahit siguro mas sabi natin may pamilya ka, mahirap talaga. Kahit nga single ka, mahirap talaga. Lalo pa pag hindi minimum yung... Taiwanese ang nag-iya sa iyang gitrabahuan ug sama sa gibutyag sa nagbantay og bake shop, pulos insik ang ilang mga amo. Inay usa ka Pilipino nga mo'y nakabutang sa mga permit sa ilang establisimento. Matud sa langyaw nga ang 150 pesos kutob lang sa 6 ka buwan nga training. 6 months, ako salary 250. Human sa interview sa News 5, ni-chat sa Facebook ang tindera. Kay gitago siya siyang Taiwanese nga amo sa laing tindahan. Nahulga ang Taiwanese nga mabot sa dole ang maong kalapasan. Actually, upon assumption to duty, or when you are directed to work, okay, that day, that very day, you are entitled for the minimum wage, regardless of your position, status of employment. Nag-una sa mga labor violations sa rehiyon ang non-compliance sa pagsweldo og minimum wage. Doon na hinuy proseso ang dole aron makakomply ang mga nakalapas nga employers sama sa paghatag na po kaadlaw sa pag-usab sa sayop. Kung dili gyapon masunod, ipatawag sa mandatory conference ang nakalapas nga employer ug kung masayran nga wa gyapon makatuman sa labor laws, silutan ng employer. It includes imprisonment actually. It can be a criminal offense that, as the case may be. Tahasab sa dole ang pag-inspeksyon sa mga establisimento. Sa Central Visayas ang daan, dunay 52 ka mga labor laws compliance officers na gitahasan pagsusi sa target nga 5,000 lang ka mga employers matag tuig. Giangko ni Gonzales nga dunay mga limitasyon ang ilang mga paagi ug mismo ang ilang manpower. Mao giawhag niya nga mas maayong mo reklamo dayon silang buhatan ang mga naagrabyadong empleyado. Halimbawa, nagsulti ka nga nadunggan namo ang kaning mga trabahante, wala makagan ng tama. So, mulihok pamidayon, batuan na mo ito, o amo na silang patawagon, murag po sa kaso, dili na mga unless na ay request for assistance o na ay complain, then we can act on that accordingly. Ang uban po daan po, ang taktika po sa mga negosyante nga dugay na nato kuning gi-expose, kining una double payroll, no? Papirmahan ang mga trabahante o ang usa walay unod, kay kung doon na inspeksyon, mo ito i-submit, ilahan na itong pilapan nga
si Juan de la Cruz, ang katong ni Pirma, ilang mga trabante, gitagaan nila o at least minimum na suhulan. Nakita ni paglinawan nga ang suliran sa below minimum wage tipik lang sa kinatibuk ang kahimtang sa pagpahimo sa mga mamumuo sa mga kapitalista ug sa mga dili makaangayong labor laws. Napatay pagduda, kini pong punay bans pod no sa taga Department of Labor nga bisag kahibalo sila, di lang pod nila gyud kanang istriktohon pagpatuman gyud ang naa sa balaod. Kasi sa totoo lang, kahit na ganitong store lang ang pinagtatabawan namin, kailangan kahit saan, naka-minimum talaga yun. Sa pagkakaroon gilauman sa kadaghanan sa mga Subuanon nga dunay adjustment o increase sa minimum wage diri sa Subo. Apan dili angay nga kalimtan nga aduna gyapon mga Subuanon nga hangtod karon wala makadawat sa angay nga sweldo. Bisan pa man nga gimando ang pagsweldo sa minimum wage. Mga hagit karon sa mga gipahimuslang mamumuo nga mobarog sa ilang katungod ug mapanubag ang mga mapahimuslanong kapitalista. King Perez, News 5. Og mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!